Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong gabi natong tanan. Mayong gabi, Father. Karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa Jesus Nazareno. Atong gipasidunggan ang Dios sa iyahang dakong gugma alang kanato. Nagpasakit siya o gani nagpakamatay tungod sa iyang gugma kanato. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa mga pagkain. Isugid ko sa iyong kamay. Kiningalaon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, huwag ang kaluwasan na kung ipaabot, ipatanaw mo. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagailan ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimong takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao, gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami, gikan sa Ehipto, nganhi ning kamingawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi, sa gutom o sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo, mipadala kanilag mga bitin, nga malala, o gipamaak ang mga tao. Ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami, kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo, nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin, kung makakita niini, dili mamatay. Busa, nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin, mutanaw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana, sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasahilo ang ilang sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna, pagpakigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinataas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus, ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit gawas niya tong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao.
Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay nahigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Walay nakasaka sa langit, gawas niya itong nanaog gikan sa langit. Matod pa ni Hesu Kristo. Sa sinugdan, wala pa mailhi si Kristo. Adunay daghan nga mga kalibog bisan gani sa mga apostoles, ingon man sa mga nakonberter sa pagka-Kristiyano. Mao nga sa tuig 451 adunay gihimo nga konseho, gitawag og Council of Chalcedon. Ug didto gipadayag ang pagtuo nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Aduna siya'y duha ka kinaiya. Ang kinaiya sa Dios or divine nature ug human nature. Dili kini masabot sa tawhanon nga panghuna-huna, apan ang Dios nagpailak niini nga rikanato. Ang tumong sa Dios mao ra gayud ang pagluwas kanato. Iyang gipadayag ang paagi nga gugma nga taas nga paagi sa paghigugma. Tiaw mo na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Mao kini ang atong gituhuan. Mao kini ang pundasyon sa atong pagtuo kang Kristo. Mao nga ang cross bililhon alang kanato. Dili simbolo sa kapildihan, kundili sa kadaugan. Gidaog, gibuntog ni Kristo ang dautan diha sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Gibuntog sa Dios, pinaagi sa gugma sa Dios. No greater love has any man than this, than to lay down his life for his friends. Mao kini ang atong Dios, mao kini ang atong manluluwas. Giluwas kita ug nahibalik kita nga mga anak sa Dios, gitawag kitag mga anak sa Dios nga sinagop. Pinaagi kang Kristo, nahibalik kita sa Dios. Apan ang atong pagsunod kang Kristo, ikinahanglan usab ang pagsunod sa iyang pagsakripisyo. Ang pagsunod sa iyang pag-antos. Apan kining maong pag-antos, kining maong mga sakripisyo, hagdanan lamang aron makabot nato ang matuod nga kaluwasan.
matuod nga kalinaw. Matud pa ni San Agustin, ang Diyos, God who created you without you, will not save you without you. Ikinahanglan usab ang atong pagsanong diha sa pagsunod sa sakripisyo o pag-antos ni Kristo. Daigo nato ang Dios. Amen. Manindog alang sa pag-ampo sa katawhan. Isip mga anak sa Dios nga gipakamatyan ni Kristo, masaligon kitang mag-ampo ngadto sa amahan mo ingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, dili gayud unta mapakyas sa iyang katungdanan sa pagtagad sa mga gipadaplin ug sila nga gisalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga batid sa siyensya ug sila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki makadiskubre og tambal sa walay kaayuhang mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong katilingban, uban ang mahigugmaong pagtagad, mukabot ngadto kanila, nga mga sinalikway ug biniyaan sa atong kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pamilya, mga kaparyentehan, ug mga kahigalaan, muatiman sa mga panginahanglan, sa mga nagmasakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, uban ang gugma ug kaluoy, dawaton ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga amahan, dugangi ang among pagtuo ug dawata ang among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan dito sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diya sa kaluoy sa krus. Aron diin magikan ang kamatayon didto usab mahibalik ang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy mabuntog usab didto sa kahoy sa krus pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya
Duyog silang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kabahuman, puno ang langit, pugyuta sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluyi kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan.
Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo, nga naka sa mga lalangit, Agay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tungyan sa pagsulay, inunualwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay imo man igiriya ang kahugog ang himaya hangtod sa santuran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto. Natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Sa kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, Apan mamulong mo lamang mamaayon ko. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nga nasa himaya sa pagkabanhaw,
kaming imong gitubos pinagi sa kaluoy sa pagkabuhi nga krus, nga makabuhi nga krus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon di ay alas 8, himuon nato ang unang misa nobena pahinungod sa Senior Santo Niño. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.